Si Kristo nakigbahin sa trono sa Amahan. Salmo Kapitulo 110, versikulo 1. Si Jehovah miingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuong kamot, hangtod nga ibutang ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Ang gugma sa amahan ngadto sa usa ka nahulog nga kaliwat dili matungkad, dili mahulagway, walay kaparehas. Kini nga gugma nagdala kaniya sa pag-uyon sa paghatag sa iyang bugtong nga anak aron mamatay, nga ang masupilon nga tawo madala ngadto sa pakig-uyon sa kagamhanan sa langit ug maluwas gikan sa silot sa iyang paglapas. Ang anak sa Dios mikanaog gikan sa iyang harianong trono, ug tungod kanato nahimong kabos aron kita pinaagi sa iyang kakabos mahimong dato. Siya nahimong tawo sa mga kasub-anan aron kita mahimo nga umalambit sa walay katapusan nga kalipay. Ang Dios mitugot sa iyang pinalanggang anak nga puno sa grasya ug kamatuoran, nga moabot gikan sa usa ka kalibutan sa dili mahulagway nga himaya ngadto sa usa ka kalibutan nga nabulingan ug nadaot sa sala, gilandungan sa landong sa kamatayon ug sa tunglo. Sanglit si Jesus mianhi aron sa pagpuyo uban kanato. Kita nahibalo nga ang Dios nahibalo sa atong mga pagsulay ug naluoy sa atong mga kagul-anan. Ang matag anak nga lalaki ug babayi ni Adan mahimong makasabot nga ang atong magbubuhat higala sa mga makasasala. Kay sa matag doktrina sa grasya, matag saad sa kalipay, matag buhat sa gugma, matag balaan nga atraksyon nga gipakita sa kinabuhi sa manuluwas dinhi sa yuta, atong makita ang Dios uban kanato. Mateo Kapitulo 1, versikulo 23. Pinaagi sa iyang pagkatawhanon, gihikap ni Kristo ang katawhan. Pinaagi sa iyang pagkadiyos, iyang gigunitan ang trono sa Dios. Isip anak sa tawo, siya mihatag kanato sa panag-ingnan sa pagkamasinugtanon. Isip anak sa Dios, siya naghatag kanato og gahom sa pagsunod. Ang anak sa Bethlehem ang maaghop og ubos nga manuluwas, mao ang Dios nga napakita diha sa unod. 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16. Ang Dios uban kanato, mao ang kasiguruhan sa atong kaluwasan gikan sa sala, ang kasiguruan sa atong gahom sa pagtuman sa balaod sa langit. Sa pagkuha sa atong kinaiyahan, ang manuluwas mibugkos sa iyang kaugalingon ngadto sa katawhan, pinaagi sa higot nga dili gayud mabugto. Latas sa walay katapusan nga mga katuigan siya nalambigit kanato. Alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Isayas Kapitulo 9, versikulo 6. Gisagop sa Dios ang tawhanon nga kinaiya diha sa persona sa iyang anak, o gidala kini ngadto sa kinatas-ang langit. Kini mao ang anak sa tawo nga nakigambit sa trono sa universo. Diha kang Kristo, ang pamilya sa yuta ug ang pamilya sa langit nahiusa. Si Kristo nga gihimaya mao ang atong igsuon. Ang langit gitipigan sa katawhan ug ang katawhan giputo sa sabakan sa walay kinutuban nga gugma.